Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. O gisultihan sila ni Jesus niining sambingaya. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kung buhato niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo. Apan kung ang tinun-an makatapos na sa iyang pagtuon, mahisama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig katao, apan wala mo tagda ang truso diha sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isig katao, ambi ako'y pakuhaa sa imong puling, nga wala ka man gani makakita sa truso nga anaa sa imong mata. Maot, kuhaa una ang truso nga anaa sa imong mata, aron makakita kapag ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig kataho. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ay paborito na kong salida sa una ni Jean-Claude Van Damme kanang Bloodsport niya. Ang usas iyang training kanang taptapan ang iyang mata niya, mag-fight sila niya. Mas deadly ang dating kay may na kay siyang mukarate o wa na siya pananaw. Murag ug sakto tong gibuhat ni Jean-Claude Van Damme, murag si Kristo murag masayop siguro ni nga ang buta di kagiya. So kining atong physical nga pagkabuta pwede ni nato ma-overcome pinaagi og sungkod, pinaagi og other senses. Pero ang gipasabot ni Kristo dinhi dili lang physical nga pagkabuta. Nga naman kay mariplisan lagi na og laing mga senses na naguro yung mga buta nga magsigig text nako. Oh, bitaw mga buta may na kayong mo text. Wa de mo kibaw na. Yes, why ninyo buta-buta? Di ba maka-text gihapon mo kay mo replace man ang ato sa mga gadgets na nasay voice ana o ang imong dunggan kakuha niya kining imong touch kay bawo man kas mga keypad sa dapita kana day mga buta nga may na kayong kuan og kaning kuan piano may pa kay mo adjust sa mga dynamics. Kita gang may mata di man kita ka mo adjust anang dynamics ya pas-pas pa kayo pero butang na magani roy butang nga magduwag basketball mo pwede ra lagi na siya may buta may nakaimubasa hikapon ra niya ang kanibang niyang papel pertig yung mubasa kay naman say pamaagi unsaon pagsuwat para sa buta nga ang sense of touch ra mo ilang gamiton perting mubasa may pangmubasa sa ato mga lector. May sa mubasa atong lectors pero ang buta usay may kayo kay physical man nga pagkabuta. Pero kung ang ato na ganing spiritual eyes, the eyes of faith, mao na gani mo'y mabuta, di gina mariplisan. Why senses sa lawas nga makapuli ana kung mabuta na ang atong pagtuo, ang atong espiritu, spiritual blindness. Muna si San Pablo diri sa unang pagbasa, mihisgot siya pasiuna niyang suwat ni isa to si Timoteo. Niingon siya diri, nagpasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo nga naghatag kanakog kusog alang sa akong buluhaton
Gipasalamatan ko siya kay iya man akong giila nga takos o gitudlo aron mag-alagad kaniya. Bisan tuod kaniadto siya akong gipanamastamasan, gilutos o gibugal-bugalan. Apan naluoy ang Dios kanako kay dili pa man ako magtutuo. Buta siya ba? Di pa siya kamaong motuo. Moto ang ending, imbis nga si Kristo mao'y kahayag, iyang bugal-bugalan, iyang panamastamasan, iyang gilutos. Ang tanaw niyang Kristo, murag kontra, murag kaaway, kay di pa man siya magtutuo. Importante kay ning pagtuo Kamo, magtutuo mo ron, dili? Kusgan. Wa ninyo bugal-bugal is Kristo. Niingon ra ba si Kristo, nabilanggo ako og inyo kong giduaw. Niduaw na mo sa mga binilanggo o nagbugal-bugal mo, nagsalikway mo sa mga binilanggo. Duaw mo? Nya, di mo salikway sa binilanggo kung muanhas inyong balay aron muhangyo nga mupuyo. Musalikway dili. So kung nagliningi ay buta ka kay si Kristo nagwiniingon, nabilanggo ko inyo kong giduaw. Kana pang gisulti ni Kristo, unsay inyong gibuhat sa labing ubos sa inyong isig katao, mao'y inyong gibuhat nako. Labing ubos sa inyong isig katao. Unya, kamo, kanang inyong silingan, sigig pangawat sa inyong balay kay manuyupay. Unsa man, nahigog mo na? O naglagot na? Labing ubos biya na. Mangawat good in town, aron lang taon makakaon, aron makasuyop. Sama, naglagot na mo niya? O nahigog ma? Na anak na unya unsa man na nabuta na sad ka, giangkon ko ng Kristo, gigutom ko, giuhaw ko, nagmasakiton ko. Kanang mga adik di na masakiton di ay iparihab magyana nato kay naay sakit nya, naluoy ka na o naglagot. Kita ra ba ato ra may ratag matay ni buang-buang, may ratag mamatay anaon. Lisod na kayo, di na makontrol, purti nagyong yawaa. Labi na yung girape ang imong anak nga dalaga nga nag-eskwela pa in town, nya gipatay pag yun. Saan na? Maluoy pa ka na niya? Uy, tubag. Tadawa inyo mga naong. Ako, maluoy ko. Oy, may pagmisahan na lang to, pahulay nga dayon. Nga naman, mga butata, daghan ang mga tao nga kunuhay nagsigig simba, ako sigig misa, pero nagpabiling buta spiritually, kay ang pagtuo dili tinuod. Unsa may tinuod nga pagtuo? Kanang mahigugma na ta sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo higugmaa, kana mo'y pagtuo. Ang pulong na gani sa imong isig katao, or ang imo bakang pulong mao nay imong sundon, buta ka. Muna matud pa ni Kristo, walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo. So ayaw pangambisyon nga mulabaw kang Kristo, nga ang imong pulong, ang imong knowledge labaw sa pulong ni Kristo. Hangad katuna ang iyang pulong. Be a student to Jesus, who is our divine teacher. Muna'y gitawag og discipleship. Pagpakadisipulo ni Kristo, sunda o sa ang tanan niyang mga gipangsulti. Nya mo graduate ra ka. Matud pa ni Kristo diri, sagdi lang, mapariha raw niya kas imong magtutudlo kung mo graduate na ka, makatapos na kas imong pagtuon. Kinsa may mo desisyon, kinsa may muhukom nga ni graduate na ka or nahuman na kas imong pagtuon, ikaw o ang teacher? Kusga. Ang teacher. Nya kamoron, unsa man mo, tinun-an o graduate na?
Sus, naiuban na to din, tiwasuno na. Wapagyapon ka graduate. Kaya nga naman, wa ka pasar, siging hagbong. Oo. Unsa may atong mga exams. Karon na mga estudyante, gipaningkamutan sa atong mga educators nga doon na kunoy actual experience. Kana bang experiential teaching. Mo na nga i-immerse sila og mga actual nga trabaho og accounting ka na kay gitawag og OJT. Unsa tawag na? OJT. Sa di pa ka mo graduate sa accounting, kay pila na ka oras nga i-require ka nga mo trabaho ka kompanya, way bayad nya kanang ikaw pagani mo bayad usahay aron lang ka maka OJT. Nurse ka adto sa kas ospital, midwife ka, sige sa panghulbot anang bata. Kami ra yung pare way OJT. Unsa may amo? Kolekta. Kolekta. Sugoon mi. Kolekta. OJT day gapon ay. Bisa na nga sa seminaryo. I-immerse man mi kada weekend, kada buwan, kada tuig. Sige ginang immersion. Mabitang ni Aaron din si ning buutan nato nga parionon si Father tuan sa seminaryan sa tawag Seminarian Charles Quison sa tuplido Quison hapit naman ni mapari pero depende mo pasar siya din pangayuan man taan evaluation tanaw ninyo pasar ka nang nawa tanawa, di ba? Kita na mo, nga naman, buutan man, nagtrabaho man sa kinabuhi, nga gipangtudlo dito seminaryo, iya man gitrabaho dire. Sige na magtutok niya. Pasar pa dyan ka na siya, pasar pa dyan ka na. Muna, humanani, karon sige pa nag-serve na ko, kaya ako may iyang teacher, ako may iyang senior, sige nag-serve. Pader, sa may buhaton pader, anak, sunod ani din aning patuog pare sa ikog diktari pa dir pare ko parehagot ta wala naman ay wala sa ning iyawan on nato ra ba dining pare sa una dikon mo sa to wa sa to ordinahig pare Father Leo Lo Archie nagpuyo po to dinhi og mga 6 months or doon naman sa to kausang gidahasan siya nga to panahos pandemic pero dinhi sa to teacher gihapon to og kaning disciple nga principal before siya giordinahan pagkapari nagitay evaluation daghang ito evaluation dire pasar man daron pari na siya karon ra ba balhinonon ra ba no Father Leo adto na ra ba siya sa katedral karong pizza 14 mga pizza 13 di na takakita ang Father Leo din doon na tayo himuong despedida ugma ang iyang despedida mas alas 6 sa gabi siya magmisa niya ato siyang anang tawag nato bag ipakita nato ang atong gugma kaniya tambong tas misa labaw tanan muhog kas kolekta atong ipabaw niya kay para gud nang mulakaw ang imong anak unsa man kana na kay kwarta ana man dito no ang pare wa di makinhanglag kwarta sa to amo gud kolekta dito pader why siguro no kita nga nagmahal ato gyud siyang pabawnan na ang tanang kolekta anang misa despedida niya sa alas 6 sa gabi ugma kun buhi pa na siya kanang atong ipadala niya tanan so kamo manimba din dili inyong anhion kaon kay umatay kaon kanang ang inyong anhion kay mo pakita ko sa akong gugma ni Father Leo kay dako kay siya natampo dinhi pag-develop dinhigid siya sa dihang nag-develop pataaning atong simbahan kauban gid nato siya nga naghago nang dako kay siya og natampo kamo sige mo paminaw niya
Bright ko kay ni Father Leo. Nindot kay na siya mga punto inigwali nga. Mamo to baka mo magduka-duka kay wa man sa ko mo celebrate niya. Pero daghan kay siya nahatag nato, no? Ako daghan sa kong nakatunan gi kaniya kay anang naamagin sad siya yung mga qualities nga wa pagid nako makatuni og mga abilidad nga wa sad nako mapuyi pa kay ubos-ubos ra man gid taon kog abilidad diha sa seminaryo kani sila mga kuan man Tagalog mga matitinik. Ako sige mula kog katunok wa ko di ko tinik. Sige lang katunok. O na atong pabaw na kay sama ni San Pablo pagbiya sa niya dito sa Tesalonica ba to gipadad-an po siya iyang magamit ingon siya wa man ko magkinahanglan ani pero salamat sa inyong gugma kanako mo ni atong pagpakita isip simbahan apil na sad ning ato mga online parishioners kay sige ra basa mo paminaw ang Padre Leo dia sa live streaming ato sad siyang pabawnan i-send lang ng inyong mga donations nga rin ako moabot na lagi ni Padre Leo no ato lang ng kuag jutay wala komisyon ba joke lang ing na lang parang Padre Leo ni Pader di man mo katambong ugma so ato mo sa nang i-live stream paminaw lang mo da live streaming pero ay mo kalimot pagpadala ana niya nganong ato maning himuon si Padre Leo ni graduate na siyang pagka-estudyante usa na siya kapangulo usa na siya kagiya magtudlo sa mga tao ug manghinaot nga kaming mga pare dili unta mi mabuta ang pinaka dako ra ba kay makapabuta namo kinig yung garbo kanabang muranag kami mo'y Ginoo kami na maoy hawod kaayo mura nagdi nami maminaw sa mga ubos di nami maminaw sa among teacher nga mao ang mga ubos nga mga tao si Mother Teresa of Calcutta naningkamot to serve the poorest of the poor ngano man the poorest of the poor para niya mao si Kristo kamo mo ba na inyong gitanaw ron nga mga bata din magsigi og duwa-duwa din karon anam na rabag kadaghan ang recruit mo sa hinoon sa una tulo ra man unta na sila duha na karon pito naman magpanon-panon naka-recruit na ra ba masig sunod semana ma-times 2 na unsa may inyong tan-aw ana dinhi gasamok-samok o maunay atong representative ni Kristo maghubo-hubo ra ba na usahay di magsinilas hapon ya pag-uwan lang, ligid gid nila nang nga dihang yuta. Niya maglinaw-linaw mo nagjutay di ana o pamagid kay matarong nato aning buni na di ana nga tubangan. Hala ligid gid nila. Nya siya pader, ano, kami pader. Lingaw jud kay sila ba sus murag yung mga langgam nga way mga pako na sige ligid-ligid. Ana perti na gid nilang humura. Nya unsa bay tan-aw nimo ana nila? Unsa na sila? Mga samukan, mga hugaw, mga badlungon nga bisag unsa ingon di lagi pwedeng mga bata ron panguliin taon mo ngadto molipot lag kadiyot na dana ay mo pagsudiri kay ubasa kayo nya mga dapsot ning ato mga muaris opisina anha na gid noon mag-standby mag-meeting pa ay unsa bitan ninyo ana mga buangon na mga badlungon gahignaw mga way batasan ay mo pangayo anang diha mga tao ha ikadomingo ay gid mo kuan pangayo na unsay di mangayo kada gid na isakyanan banaan gina siya nya unsa man ato nang gukuron ato nang panghapakon kay mga badlungon mahimo kang giya nga buta mga bata kana nga nagtubo ug niingon si Kristo ayaw gid ninyo tamaya ang gagmayng bata kinsa tong magtamay sa gagmayng bata ang inyong kontra ang akong amahan nga atoa sa langit kay ang ilang anghel nga magbalantay atoa kanunay sa atubangan sa akong amahan kinahanglan kini mga bataa makat-on gini sa paghigugma sa isig ka tao
Sa una, pag-abot na ko diri, bago pa ko, pag sugodan na nila gayaw-gayaw diri, ako na yung ingnon, dong, ali ra ko dong, kay magsagbot-sagbot lagi usahay. Kanang ilang leader-leader, layo kay nagdistansya na ko, pirmi ginang 20 meters. Nigabot ako din tuana na dito dapit may CR, panglingi ba, idlas kay ignaw. Nya mo abanti ko dito jote, dong, ali ako istorya ta, aambak din ang atos koral kato dito atong kuan kasada, dagan din ang ato nya maniid na sa kuan ako diri, balik na sad. Mura bang mga manok nga idlas. Oy, karon magsige na kog agbay-agbay, perti ng anara, ay pa 20 bi. Hatag dayon. Kay og di nimo hatagan, masuko niya na ato gunang amo. Nana. Awa na anad na kayo. Apil man ganani katong ato dihang panguag bugas, katong pagpanghatag na tog bugas, nakahatag naman tag mga 800 ka mga tag 5 kilo pa. Nya nagpakapin man ta ato mga kuan kanang mga noodles, sardinas kana. Giripak man to nato. Sila mo itabang kay dia, kamo nakatabang mo to. Oh, mao na, mas may pa sila. Tabang dag maayo, ripak. Kadtong hatod na to diri og mga mo deliver ato mga 5 kilo nga rice. Sila sila diha, sila tig-alsa. Ngari. Modaog man la tag 5 kilo. Kamo nakatabang mo galsa diha. Oh, tanaw, agyo ko. Sig tabang nya karon sige nun padir, gay mig bugas. Nakahinomdom sa kunako. Ang inyong mga ginikanan gipangtagaan man siya kami diay. Karon pa sa kinomdom karon yung gutlua nako ang kadto day mga lay minister nga nitabang og distribute nya kadtong mga nitabag putos amo man sang gitagaan sila tabag bitbit kada adlaw nya tabag putos wa man day tagae yay buta naman tingali ko ani ana ba kato gani mga tanod sige pito-pito diha atong tagaan sila wa matagae sige lang sila dagdagan-dagan. Di bita permanenteng 20 ato, usahay pa gani, mo 40 pa. Oh, ana. Pero gahapon sige sila hangyo, dir, bugas bi. Bugas. Nya siguro wa lagi mo ilabot ani, basi giniglakaw nga to, moingon sa to sila. Daw kay pareha sige mi bit-bit bugas, wagi tagai. Basig mo balik to wa pa to patyas mga ginikanan basig mo balik to diri tagaan tingali to na kung sa tagaan na to wa narabay sobra dito ato to tagaan hatag kita na mga kuan kay dinhi wagi apil-apil mo anhilag mga yug bugas ni simba mo dai wow simba pa din bugas pa din wagi ko malungag pa din nganong sa una nabuhi lagi mo nganong karon di naman mo mabuhi bugas pa din bugas anak di ra magyo mulakaw napayuban masuko pa wata sa spader kay say mo desisyon unsa man hangtod ka adlaw inyo kung pahuaton diri anak lakaw nga to kasaba ng mga sekretary hangtod ka adlaw inyo kung pahuaton dinhi anang pare kana masuko ka na ayaw si Kristo na nga naninghag nimo nganong sige kag katog diyang paria ka gahuwat na ko nimo diri kay pakana ang gigutom mao tong pagbata nako sa pader naninghag diri nya nilakaw na ra ba ingon sa ko sa una mirisi klaro kayo butag yun ko no og mobalik to karon ako na lang ingnon nayo ganib tagae dayon kay si Kristo na agin mo klarong suporta sa akong bag-ong kausa ginamanindog na ta mga igsuon uban sa dakong kalipay pasalamatan ta ang Ginoo nga atong amahan nga nag-amuma kanato ug naghatag sa tanang butang busa mo ingon kita Ginoo nagasalig kami kanimo Ginoo nagasalig kami kanimo alang sa tanan nga naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios nga matabangan sila sa grasya sa Dios sa pagka matinud-anon sa ilang mga saad magampo kita sa Ginoo. Ginoo nagasalig kami kanimo. Alang sa mga nangulo sa atong nasud nga makiangayon silang moapod-apod sa mga bahandi niining kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo nagasalig kami kanimo. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19
nga makabatuna og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang mga pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa mga atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang kanila nga nangamatay na, nga dad-o na sila didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Makagagahom ug mahigugmaon nga Dios, ikaw ang among kusog ug paglaom. Ihatag ang among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.